Good morning! Morning mga katil. Budoy! Karoon pa ta nakauli mga katil kay dito mi sa simbahan mga katil. Gabi natulog kay nag-overnight prayer mi gabi mga katil. Budoy! Karoon pa ta nakauli. Dungog So, budoy. maayong buntag di kaniyong tanan mga katil. Oh. Salamat kay mga katil sa inyong suporta, sa inyong kanunayon nga pagtagad sa to ang mga video, no? Salamat kayo nga sa nagtabang sa kong igagaw. Salamat kayo kabalo ko nga nanay nagpadala dito silang Gcash, no. Salamat kayo sa inyong tanan. Salamat kayo, ang Ginoo ay mga balos ug mga panalangin. Good morning mga katil. Budoy! Karoon pa ta nakauli mga katil kay dito mi sa simbahan mga katil. Gabi natulog kay nag-overnight prayer mi gabi mga katil. Budoy! Karoon pa ta nakauli. Dungog So, budoy. maayong buntag di kaniyong tanan mga katil. Oh. Salamat kay mga katil sa inyong suporta, sa inyong kanunayon nga pagtagad sa to ang mga video, no? Salamat kayo nga sa nagtabang sa kong igagaw. Salamat kayo kabalo ko nga nanay nagpadala dito silang Gcash, no. Salamat kayo sa inyong tanan. Salamat kayo, ang Ginoo ay mga balos ug mga panalangin.